Deuteronomy 30, verse 20. Praise God. Sa Cebuano, mag-ibasa na sa Cebuano. Praise God. Deuteronomy 30, verse 20. Sa pagigugma kang Jehovah, na imong Diyos, sa pagsugot sa iyang tingog, o sa pagtakot kaniya, kay siya mao ang imong kinabuhi, ang itason sa imong mga adlaw, aron nga magapuyo ka ibabaw sa yuta, nga gipanumpa ni Jehovah sa imong amahan, kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, aron ihatag kanila. The Lord. Yes, sa Joshua. Joshua 22:5. Kuha naman na siguro. Para, sabtan sa tanan mga isuot. Sige, si Michelle. Joshua 22:5. Oh. Pagtamod lamang kamong pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o balawod nga gisugo kaninyo ni Moses na lagad ni Jehovah. Oh, Sa pagigugma kang Jehovah nga inyong Diyos o sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan o pagbantay sa iyang mga sugo Amen. o sa pagpakikipon kaniya o sa pag-alagad kaniya sa bukos ninyong kasing-kasing o bukos ninyong kalat. Praise the Lord. Ang naging si God. Gabi sa Maynila, no? Si Pastor Susan. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Amen. Yes, God. Thank you, Pagkat sa Jesus. Panginoon, Lord Jesus. Amen. Namin, Lord. Pinagdala sa iyo, Lord. Ang mga salita. Marinig namin, Lord, sa umaga sa Panginoon. Anak na gagamitin, Lord. At naginis sa Panginoon. Yes, Lord. Lobo na namin, Lord. Yapan niyo, Panginoon. Let your words be upon us, Lord. Bigyan us today, Panginoon. Hallelujah. Sa mga Lord, ang mga kasing-kasing, Panginoon. Ang mga isip, Panginoon. Masabda namin, Lord. Hallelujah, Jesus. Lord, thank you so much, Lord. Salamat po, Diyos, sa mga Hallelujah. We bless your name, Lord. In the name of Jesus Christ. Salamat, Pinoy. Amen. Amen! Hallelujah! Salamat, Jesus! Amen! Praise the Lord! Praise the Lord! Hindi ka mabigyan mga isuot. Praise God! Hallelujah! Thank you, Jesus. Praise God! Isang gamay na ng mga isuot, basta kusog na kayo mo dahil sa Ginoo. Hallelujah! Thank you, Lord. Madunggan sa uban mga isuot, kurti na itong daghana. Amen! Amen. Praise the Lord! Praise God! Hallelujah! Kamusta ka ng adlaw ka ng mga isuot? Amen. Good. God is good. No, magpasalamat ka sa Ginoo sa iyang gugma ka nato. Nga naman. Praise God. Kay naatakaroon, tungod sa gugma sa Ginoo, naatakaroon sa iyang panimalay. Amen. Naata sa presensya sa Dios, kung ikauban nato ato makaigsuunan sa pagdayeg ug pagsimba sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ganong nagsimba man ta karon mga igsoon? Ganong naamata sa balay sa Ginoo? Ganong niani man ta nagsakripisyo man ta karon adlaw? No, ngalain ang panahon ganong naata diri. Ang sa pagdayeg sa Ginoo. Oh, nag-celebrate sa goodness of God ug tungod sa gugma sa Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong topic karon mga igsoon, how to love Jesus. God. Praise the Lord. Paano na to igugmaon ang Diyos? Kaya daghang karon mga tao nagdawat sa pangalan ni Jesus Christ ug mga tao nga wala nagdawat sa kay Jesus Christ. Hallelujah. Kaya kung imong pasultihon, grabe ang ilang paghigugma sa atong Ginoo. Praise God. Pero kamo ako pangutanon, paano na to igugmaon ang Dios? Nga tagiya sa atong kinabuhi ug nagluwas ka nato mga igsoon. Kaya pagsulti gugma sayon ra. God. O di ba? Sayon lang ang pagsulti gugma. Unsa ba gyud ang gugma? Unsa ka importante ang gugma sa kinabuhi sa usa ka tawo? Kaya kung itandi na to sa gugma sa Ginoo, sabi ko, dili
basta-basta. Amen. Mo na nga, sa atong pag-alagad, usay makapungutan ka sa atong kinabuhi. Tinuod pag-iita ka na higugma sa Ginoo. Kabisa gitawag nato sa atong personal nga manluluwas sa atong Dios. Makita bagit sa atong kinabuhi. Paano na ito igugmaon ng Dios? Praise God. Eh sa gugma mga igsoon, kung sa kalibutan ka gugma, dili ka nasali. Higo ang saan, ang pakyasun. Pero kung sa Diyos na may gugma, praise God, ang Diyos, faithful. Malibutan na ito ang Diyos matinud-anon sa iyang isaan ka nato. Amen. Praise God. Ito na, ang Bible, wala yung isang kapulong kagibuhian sa Diyos nga wala niya gituman. Amen. Hallelujah! Praise the Lord. Kung sa pagin ang gugma, ganun ang tao kinahanglan din mahigugma. Praise God. O paano na ito ipakita sa usa ka tao nga kita na higugma? Praise God. Kaya gugma, sayon, litukon. Praise God. Dahil na tayo makapasalig mga igsuon tungkol sa gugma. Pero, praise God. Ang mga tama na sa ngabil, tama na sa una-una. Praise God. Kaya gugma mga igsuon. Pag atong ako pa ng gugma, istudyuhan na ang gugma. Kung kailan kung sa sinari, kung akong panahon, daghan sa mga meaning ang gugma. Amo na sa gugma, daghan nagpakamatay tungod sa gugma. Daghan nagubak ang pamilya tungod sa gugma. Daghan kasing-kasing nga nawasak tungod sa gugma. Tama ba? Praise God. Correct. Kaya ang gugma mga igsoon, Ito yung correct ka. usay mauning kapital sa mga tao nga di maayo. Kabito lang gugma. Sa pagguba sa kapwa-tao o sa pamilya o sa kinabuhi sa usa ka tao. Praise God. Kung na ganun nga, ang atong tabi ko, paano na ito igugmaon ang Diyos? Kaya ang Bible, atong ibasa ganina mga igsoon. Igugmaon na ito ang Diyos sa tibuok. Tibuok. O kabuuan yun. Sa atong kinabuhi. Tibuok na ito kasing-kasing. O kalang. Di basta-basta na. Dili na lalim, dili na sayon. Mga igsoon. Praise God. Apan may mga tao nga matinud-anon sa Ginoo nga bisan pa sa luyo sa mga problema pagsulay sila kinabuhi, nagkanatan na sila kinabuhi, nagpadayon sa pagigugma sa Dios. Amen. Kayo ba mga igsoon? Praise God. Mauni kung usahay ang gugma mga igsoon, kung natong i-studyuhan din, makahatag di dautan sa atong kinabuhi ug dili nato di siya mabantayan. O ang gugma, amo ni makapahamak kanimo ug ang gugma mga igsoon, mo ni makaluib kanimo. Praise the Lord. Panahin pa talaga yung gugma sa atong pamilya? Kamusta sa imong gugma? Still the same, in love ng yapon. Kapag kay Mariksusan, na? Wala'y pagkabato. Praise the Lord. Aso-aso, garah-rah. Hallelujah. Kaya ang gugma mga igsoon, praise the Lord. Kaya atong magbasahon sa ibalikot sa Joshua. Joshua sa ta. Atong sa i-explain siya mga igsoon. Dahil ang gugma mga igsoon, praise God, nagkunin sa part sa atong kinabuhi. Dili isa sa yun lang mga igsoon. Kaya mao di importante sa usa ka tao nga nahatay gugma sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moses nga alagad ni Jehovah sa paghigugma kang Jehovah na inyong Dios o sa paglakaw sa tanan ninyong mga dalan.
Wow. Sa pagnakaw kiti ay sa tanan natong dalan. Dili lang katuma sa atong dalan, dili lang kuangkol sa atong dalan, kundi sa tanan natong dalan. Hallelujah! Praise the Lord. So wala kayo doon, tanan yun. Hindi ako may gugma sa Ginoo. Asa na to? O sa pagbantay sa iyang mga sugo. May pakapil pa nga pagbantay sa iyang sugo. O sa pagpakig-ibon kaniya. O sa pag-alagad kaniya sa bugos. Bugos ninyong kasing-kasing o bugos ninyong kalat. Ang kasing-kasing, uban sa kalat. Praise the Lord. Hallelujah. So, mao kinay kaya buhaton sa usa ka tawo na may gugma sa Dios. Tibuok na to, kasing-kasing o tibuok na to, kinabuhi. Ako ngayon igugmaon ang Dios. Apan usahay dili makita sa ato kinabuhi nga tibuok ang atong pagigugma sa Ginoo. Kung itandi na to sa kalibutan mga igsuon, praise God. Last day, di ba? Valentine's Day. No? Sa mga people, ganang Valentine's Day, para lang sa kalibutan. Sa mga anak sa Diyos, wala Valentine's Day. Naglawan lang sa imong kinabuhi kung nahigugma ka. Kaya uban, di lang yan sa paghatag sa mga flowers, sa mga chocolate, kung sa imong ipanghatag sa imong hinigugma. Kung sa wala pa rin mong igugma o sa imong iligawan. Di ba? Maghatag ka mga butang na magdadani sa iyaha. Nga igugmaon niya ka. Praise the Lord. Pero ang gugma, wala na kinabasi diya sa paghatag. Kaya bisag wala ka naghatag sa imong nagustuhan. Basta ipakita nimo kaya ikaw tinuod kayo nga igugma, dili na basihan sa imong gihatag. Kaya bisag dagang kang gihatag, kung katong gihatag mo lang sumpanan nga para may gugma sa imo, dili tong tinuod nga gugma. Amen. Praise the Lord. Kaya labi na itong balintay sa pagkinsa ito nag-sorry-sorry yung mga young people. Kinsa kita dagang gulang karon. Ako ba ganit, ihatog sa balay. Amin ako ito, may chikulit pa. Ang chikulit ako, ako nagkaon. Labi kang kaon ako. May chikulit man. Ikaw, sabi, nagkadawat ka? Wala. Wala? Oo, praise God. Grabe naman, propaganda sa kalibutan. Nga para pili mo kung mga negosyo, lagyan mo na. Kaya para mahalin ang mga chocolate, mahalin ang mga bulak. No? Kung sabi noon, dilitag sa ibanan sa paghatag sa Valentine's Day ng inugma. Minsan dili Valentine's Day, yung tinuod ka rin inugma. Mapakita mo sa iya. Amen! Nag-istorya ka, pero umanan din sa buhat. Tama ba? Amen. Praise God, kita ka nagasulti lang. Magapot sa panahon, hilak na lang sa tago. Tungod kay, mo isaad anong pagyaso. Nagagawin na tao, o tinuod na, bisan artista, tungod sa gugma, bisan professional ka. Kaya naman ako sa una, dito sa hirang shooting lugar, maestras yan. Pero naging lab sa Balaban. Balaban driver, tinuod na. Magaling sa una, driver sa jeep. Naging lab, tinuod na. Imagine mo, magdala pa o mga bukas sa balay, magdala o mga ahubog na may madali na ito nga. Pagkuha niya kinakong loob na iya na ba? Maloob na ito na may hugma kita sa ilahan. Tinuod na. Praise God. Una magpasalamat ka sa Ginoo. Nagkaroon sa kagaan at nakaalam sa Ginoo. Paano na ito i-manage sa natin? Easy lang. Bugat ang gugma. Amen. Bugat ang gugma kung yung talakon mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Pero kung may iba niya ganin nga, focus yung kasing-kasing, kung focus yung dalag. Sa Deuteronomy 30:20, atong kasahon. Kung sa kaya importante ang gugma sa matag-usang na natin. Kaya kung wala tayo gugma, wala ka din. Amen. Tungkol sa gugma, ginugong ka. Praise God. Ang nakunita na ito, ang pagkamangayos sa Diyos, sa itong kinabuhi, uban ang gugma. Kaya kung may gugma ka na, ay sakripisyo. Dili lang na nagigugma ka, wala sakripisyo, dili na gugma. Praise God. Ipakita din mga dinuod ka sa paghigugma kang Jehovah nga imong Diyos. Sa paghigugma,
Tanaw po di karon punta. Magsuri-suri ta, magkatutok kung asa ka lang. Ano na ata, dili nagsakripisyo ta. Because of what? Ano lang? Tungod sa gugma na itong sa Ginoo, ibiyaan na itong labunon, ibiyaan na itong trabaho, ang tanan na itong gibuhat, ibiyaan na ito, tungod kay gusto sa Diyos nga atong sa iyong gugma. So, ibanan na ito sa sakripisyo, kani alita karon magsimba ka. Tungod sa gugma na ito sa Ginoo, sa pagsugot, sa iyang tingog o sa pagtapot kaniya, kay siya mao ang imong kinabuhi. Amen. Si Jesus Christ, mo atong kinabuhi. Praise God. Kung kita may gugma sa Ginoo, praise God, may mga butang na wala na itong speak sa itong kinabuhi nga mag-aabot. Praise God. Ako na magpasalamat ka sa pulong sa Ginoo ang gitason sa imong mga adlaw. Amen. Praise God. Kaya kung kita mag-iyap sa itong adlaw, wala ka ba do? No, pinag ng Diyos ang magbantay sa atong adlaw o sa atong kinabuhi. Praise God. Kung atong prayer nga, buhion ka sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Amen. Ano palakpakan si Jesus? Aron ang pagyo ka sa ibabaw sa yuta nga gipanumpa ni Jehova sa imong mga amahan kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob aron ihatag kanila. Praise God. Hallelujah. Apil ta sa promisa sa Ginoo mga igsoon. Kung ato lang sa gigugmaon, mutaas ang atong adlaw mga igsoon. Praise God. Kung siya nagagunit sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Hallelujah. Kung na magpasalamat ta sa Ginoo. Hallelujah. Nga nailhan na to siya. Kaya kung hindi pagkukod sa gugma sa Ginoo, wala na diri karon. Amen. Kung mo sa John 3:16, umod sa gugma sa Ginoo. Yes. Praise God. Di basta-basta ang yahat nagkagugma sa Diyos ka nato. Wapan mo sa ay, ato lang yung wala itagain pagtagal pa. Wala lang. Walang na nangyari sa ating buhay. Kung nalaman mo lang na grabe talaga ang ginawa ng Panginoon para sa iyo, para sa akin. Sa ating lahat. Praise God. Minsan hindi natin maisip ba? Praise God. Lalo na kung may mga butang ka sa dinadesert sa kinabuhi na ito, na wala nag-abot. Usay, wala ka na kay mundo, nakita gibukas sa Diyos. Yes. Nabisaan ang Diyos karimo ka na ako. Praise God. Mga bonita na ito sa kita mga lagad sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Kung paano na ito, ilaborit ba ang atong gugma sa Ginoo? Dili lamang sa sulti-sulti, dili lamang sa pagbanuban. Yung bisa gani na nagasimba tag Domingo, Merkules. Pero kung wala kinatang ipakita sa Diyos nga tinuod ang nigugma, kung na nato pag-alagad Diyos lista. Praise God. Pero kung ipakita lang mo sa Diyos nga tinuod ka nigugma, praise God. Hallelujah. Mula sa usay sa atong butang, mamangha lang ka sa gugma sa Diyos nga nag-abot sa atong kinabuhi. Kaya lang natin mga problema, mga pagsulay nag-abot sa atong kinabuhi. Wala ka na kasabot sa imong kinabuhi, mga isuod. Tungod kulang ka sa pagpasabit sa Ginoo. Kaya na may gugma nga ginagdibigan nga dili mo pili ihatag sa Diyos. Amen. Amen. Kaya na mga butang nga dili mo sa imong kinabuhi, hindi mo man nagihigugma. Kaya di mo pwede nga ihatag sa Ginoo kay ang ingon sa Ginoo, igugmao na to sa tibok na to. Kinabuhi, tibok na to, galang tibok na to kasing-kasing. So may mga butang nga nasa itong kinabuhi. Ato na ito ihatag sa Ginoo. Anong buo na nga itong paghigugma sa Ginoo. Amen. Amen? Yes. Praise God. Hallelujah. Kaya, praise God. Kaya ang gugma mga igsoon, lalo na kung in love ka. Isa na in love din. Sa sila lang. Praise God. Dapat kita ma-in-love ka sa atong pamilya. Amen. Praise God. Kinsa man yung kauban ka dapat mag-in-love kita. Ano ba? Kaya kung kulang na kanya ang kumpani mo sa imong kapikas, kaya mo sa imong love mo, mong iba ang dagat. Di ba? Ma-imagine ninyo na? Lagi na kayo mag-away-away mo? Mausap ba yan? Oh, may mga pulo na bad nga hindi mo dapat ikasulti. Kung masulti mo, tungod kay pabuhitan naman ang gugma kay nag-away mo, may mga butang na dili ka mo makasinabo. Praise God. Di ba mag-change siya? Praise God. Pero kung itandi na to sa Ginoo,
kung di mo kabensinon ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, walay isa ka pulong nagbuhi ang Ginoo nga nagmahay siya. Nga iya kang gigugma, ako iyang gigugma, o gisakripisyohan ta sa Ginoo. Praise God. Wala pang palandungon na to, mga igsoon. Grabe yun. Dikit basta-basta. Pero sahay, sa mga butanga, sa atong kinabuhi na umabot, sahay makapistyo ta, makaputana ta sa Ginoo. Ano ba? Gano'n nga nagabot pa ni Lord? Gano'n ni ani akong kinabuhi? Praise God. Nung nahigugma, magkakana ko. Mga kanigibuhat sa Diyos, anak mga butang, kahit kung muna higugma sa say mo, Kaya gusto ka mapahamak, kaya gusto nga layo ka kaniya. Sinuso ka tong Diyos. Yan na, kung ba sa Ginoo, sinuso siya tayo. Kaya gusto nga mato ka sa uban, gusto niya sa iya lang ka. Oo na. Praise God, isa ka dyan kay Abraham, kay Jacob, grabe. Kay Isaac, di basta-basta na. Ato masahon sa Deuteronomy 13:3. Praise God. Tumusa din ang praise God. Ihatag kay Abraham ng mga saan. 13:3. Dili ka makapalinghog sa mga pulong ni Ana nga manalag na. Kung ni Ana nga magdamgo sa mga damgo kay si Jehovah nga inyong Dios magasulay kaninyo. Praise God. Rita was punto sa pagsulay. Kay bisan sa gumas ang utan lagi magsulay. O di ba? Tagagin mga ano ka ba? I-try ka. Kay sa mangligaw mo lang ganita, grabe na gani ang mga paskot-sikot na mga bahay magkikot-kikot. Nagyan mga pamaagi nga sukdon na ba? Oo. Then, nasa to, pagsulay kaninyo, aron sa paghibalo, kung nahigugma ba kamo ang Jehovah nga inyong Dios, sa bukos ninyo nga kasing-kasing, o sa bukos ninyong mga ngakalan. Praise the Lord. Maagi na yung pagsulay. Nagligaw kini. Doy, pagligaw niyo mo na yung mag-i-try ka doon. Wala eh? Wala hindi sula. Feeling mo. Ako sa Brad Cardo, pagligaw mo kayo si Lisa, grabe ang mga isulay ba kaniya, i-try ba kaniya, kung tinuod ba kita yung bukma kaniya? Yes. Ha? Matik niya, matik na matik. Okay, Brad Kid. Matik mo kung matik eh. Ha? Pagpagayan mo, isulay ka, sa mga muli mong buhason. Buhason, mali mo na. Ha? Matik na siya. Did you ko lang? Hallelujah. Praise the Lord. Muna nga, ang Diyos, naghatag kong sa itong pagsulay, itry ka sa Ginoo, itinuot ka sa Ginoo. Imagine mo ha, sa mga Christ ni Jesus Christ, isa lang nagluhim sa iya ha. Ha? Oh, si Peter. Imagine mo kauban sa Diyos. Kung na sa itong palimray usahay, bisan pa nga ipakita na ni mong iyong gugma, na yung mga may mga anak mo sa'yo magluhib sa imo. May mga igsuon ka magluhib sa imo. May. Kaya ba sa imo natapat, magkakalo mo yung magluhib sa imo. Mo na yung magpahamak sa imo. Tinood na. Mo na yung makakuha sa imong kinabuhi. Praise God. Kaya nagsalig na ka, nag-asa na ka, mauna. Tanan yung planuhan na. Pero di ay, praise the Lord, paabot sa panahon. Tanawag ko lang mo si Peter. How many times siya gisultihan sa Ginoo? Pedro, ginigugma pag guli mo. Diba? Ilang ka bisis? 3 times. Sa ato ganito sa'yo, magasulti na kadua. Pabalik-balik ko, murag sinang plangka. Oo, diba? Kung ninyo matanong sa'yo, muna magpahilom kita. Kasi si Jesus Christ gani, kung ninyo babantayan, 3 times siya kitumutan na si Pedro. Pedro, nahigugma pag ka, anak ko. Sa ato, isa pala gali, balik-balik ko sa malako yun na si Jesus, 3 times siya nagsulti. So, kung sa ato, pwede kang mutana, kadua, katulong, kaupat, kalima. Kung tinuod ba yun, kay gisyon na to, tinuod ba yun, yan gugma siya ka na to. Diba, sila sa tumuhi lang sa dila, kung siya adlaw, nakakita ang guwapa, guwapo, hindi usap, mura
murag bagat na nasuko na rin pito na sige mo pumunta na Ginoo kabalugin ang Ginoo nga gugma ko sa iya. Mura kabalugin ni ang ulap nga gugma ko siya sing balik-balik murag alanganin murag si kumpiyado. Yung ano ang Ginoo bagit ka na gugma. Kay may mga butang nga nakita sa imong kinabuhi. Kaya kung yun na usab na nilahi na ang pag-usay sa isang kagabi, sige mong chat-chat, sige mong text, sige mong tawag. Kaya pag susunod gabi, marang ulan naman. Tagsa na lang. Sa tawag isa, tawag ka doon, katanto. Oh, praise God. Pero ang abi niyo sa una, tinuod na. Ako na, isos din ako na. Boss, may gugma ka. Bisag kang katulgod ka, mawala katulgod. Basta makatawag lang, makatext lang. Tinuod na. Ako tayo sa mga dalaga. Wala mo kakagilan, ha? Hallelujah. Praise the Lord. Oo. Awayan ang gugma. Praise the Lord. You know the blood card? Tungod sa gugma na tulang magsilos ka, kaya kay gugma eh. Di ba? Kung hindi ka magsilos na tungkod pa sa wala kay gugma. Ngayon sa uban nga kung may gugma ka, kala hindi ka magsilos, grabe. Kung igugma ka mo silos, di ka gusto nga paano sa lain. Gusto nga may gugma sa lain, gusto niya, ikaw lang. Ikaw lang yung igugmaon. Kung nalita mo sa atong Ginoo. Gusto sa Diyos, yan ang atong igugmaon. Wala na yung lain. Ang kanindutan sa Ginoo, kay grabe isa ka matinudan. Wala ka, gina-introduce nila ko, may gugma ka sa Ginoo lang. Kung may gugma ka sa isa katao, sa kababae, natay pabilin, kontrolado na to. Praise God, natong gugma. Eh, wala nakabalo eh. Praise God, tao lang ta, may kausapan. Pero ang Diyos, dilikit siya mo sa bisig ka. Hallelujah. Kung sa'yo, magbuba ka itong pag-alagad, sa Ginoo magbuba itong kinabuhi, sobra-sobra itong kihatag. Kaya bisan pag-alin mo din mong imagino, bisan pa sa itong pagsimba, usahay, umano siya ito atong trabaho, umano siya ito pagpakaon sa baboy, pagpakaon sa mga hayop ka dito. Pero kung tinuod ka na igugma sa Ginoo, pabayaan na ni mo. Unaon sa ni mo ang Ginoo, kaya tinuod ka na igugma ka niya. Usahay kung gabing ko, walang ilaboy na lang, sandipit ako rin, kalunang tumaan ko. Dapat ini-special din na para sa Ginoo, sa ating Ginoo. Yan ako masukod, kung sulayan, tapos tinuod ka na igugma. Praise God. Kaya sa panahon sa iya sa Diyos, kitagaan ang takong pagtagad, nga makita ang Diyos nga malipay sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Kaya kung tinuod ka ni Gugma, hindi ka may mutang, hindi ka kaduol sa presensya sa Ginoo. Hindi ka kasimba, yan ang panahon na. Praise God. Hallelujah. Kailangan din ka sa tanang butang, sa panahon sa iya sa Ginoo, ihatag din ato ang pinakamaayong butang. Kaya karon mga profesional karon, tingin mo sila, Gugma sa Ginoo, kung magpalakpak, kung magdaing sa Ginoo, di usap na. Dili na. Praise God. Kung tinuod ka ni Gugma sa Ginoo, buhaton ka nga malipay ang Diyos. Amen. Hallelujah. Praise God. Sa atong mga pagsimba, magpagdahin ka niya. Hallelujah. Praise God. Kung imagine ni mo mga igsuon, hallelujah. May mga tao, mga profesional, mga igsuon, pag in times of Gugma, praise God, mawala din siya. Imagine mo ang maestra, tungod sa Gugma niya sa isa katao mga igsuon, nag-iskandalo. O, dito kung sa terminal, nag-iskandalo mga igsuon. Niya, nakabalo ang mga tao dito. Maestra eh. Pero wala nagamit ang iyang pagmamaestra tungod sa iyang ibalik. Tungod kay grabe ang iyang pagigugma sa isang lalaki. Grabe yun. Praise God. Munta ang atong gugma, inanak niya sa Ginoo. Wala kang nakialam, pinsa na sila, basta naigugma ta sa Ginoo. Amen. Praise God. Hallelujah. Sa eskwelahan na ito, sa trabaho na ito, maulaw ito mag-praise the Lord. Maulaw ito mag-sikit ng Jesus. O, imanihan, ang tao mahigugma lang kung may kalamidad. Ang tao mahigugma lang kung naay sa'y problema. Kung wala sa'y bugas, wala sa'y kwarta. Bigado, kinabuhi ng problema, pagsulay siya kinabuhi. Kung tawag kong Diyos, mahigugma sa Ginoo. Pero kung wala'y trahedya, wala kong mga pagdaig, wala kong paghigugma sa Ginoo. Amen. Praise God. Puto lang tanan. Pero kung sa kalimigtangan sa kinabuhi, dali man asampit nila Ginoo. Jesus! Kung panahon sa linog, ang mga tao nga, praise
Praise God. Kung sa'yo lagi sakit, sa ngalan sa Ginoo. Yung karoon pagumad sa Korea, nagdahig niya po sa Ginoo ba? Wala na po mga pagdahig sa Ginoo. Amen. Sa panahon sa kasakitan, Diyos ang tawagon. May panahon sa kalipay, malimtan ang Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Dili kayo makatulog simbahan, dili kayo makasimba. Praise God! Nung gusto matulangin, gusto mahigugma sa Ginoo, kung tinuod ka higugma sa Ginoo, paano ka sa balay sa Ginoo? Mag-alagan ka, ipakita mo, sakripisyohan mo, ang higugma sa Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Imagine mo si Abraham. Grabe ang pagkigugma sa iyang anak. How many years yung gipangayo sa Ginoo? Diya, paghatag sa Ginoo, gipangayo sa Ginoo. Sa imo daw, kaisa-isa ni mong anak, yung gipangayo pila ka tuig sa Ginoo, unya, waon sa Ginoo. Pero kay si Abraham, tungod sa iyang gugma sa Dios, wala sa iyang pagbulbul, wala silang tuman. Tuwing pa gani sa mga utang ang ginapangayo sa kung may mga activity sa simbahan, dagan natin ang problema. Dagan natin alibay mga igsuon. Kaya tinuod ka gugma sa Ginoo, dili ta magpabilin sa atong pagpalimalay. Isa natay balatian ka kaya na itong ato simbahan mo, ato kita. Amen. O alatan kita sa Ginoo, kaya tinuod ka ng gugma, ipakita ka ito ato sakripisyo ng gugma diha sa Ginoo. Yes. Praise God. Kaya magsimba ka nga, may karong simba, kung sunod simana, wala na po, sunod simana, simba na po, kaya dili na tinuod nga gugma sa Ginoo. Praise God. Gawas lang sa mga tao nga, sa mga trabaho nga, medyo ginapang-ayog pa sila sa Ginoo. Pero, di ko ka-assure nga kung pag-abot sa Ginoo, kung sa sitwasyon, anak. Ang atong lang, mag-ayog lang kita sa Ginoo, mag-ampol lang kita sa Ginoo. Punta, bisan asa tama ito, ang gugma sa Diyos, magpabilin sa atong kasinasin. Praise God. Imagine mo, praise God, musali ka sa isa ka tao, ihatag din mong tanan, halos tanan, ihatag na din mo. Praise God, nagsalit na ka, modern na. Praise God. Pero ang tao, may changes ngayon muna. Praise God. Madalas kaaway, pupunta nga sa di maayo, bungkag, ikaw nga nagsalit sa iya, guba ang imong kinabuhi. Kapag sa atong mga Kristiyano magpasalamat na sa Diyos, kapisan dili tayo baon sa kalibutan, may Diyos nga nagiguba. Amen. Hallelujah! Praise the Lord! Praise God! Dalawa si Abraham ang igsoon. Hallelujah! Wala siya nagbalibad sa gipangayo sa Diyos nga iyang anak, ihalag na anak kaniya. Ikaw daw amahan. Pinangga mong anak. Pagkapatsyon mo, ihalag mo sa Ginoo. Di na basta-basta na pagsulay ang ihatag sa Ginoo sa itong kinabuhi. Karon gitrend na ta sa Ginoo. Praise God! Kung maabot kini mga pagsulay, problema nga try ta si Ginoo kung kaya mo na ito i-handle. Makapanahin ba ta sa pag-alagad sa Ginoo, i-reject na ito ang Ginoo, o pamayaan na ito ang Ginoo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Pero si Abraham wala siya nagtitaw sa Ginoo. Kaya nakibalo si Abraham, praise God, nga bisan ihalad na niya anak, paksyon, kaya buwion sa Ginoo. Amen. Wala'y paglubahan niya sa Ginoo. Amen. Praise God. Wala itong mga prayer, wala itong gugma, may mga anak kanila. Praise God. Gugma nga, makita ki sa Diyos. Diba? Sa naitabo, sa kay Abraham, luyong ipakita niya sa Diyos. Ipakita lang kita ito sa Ginoo. Ipakita lang. Kung sa naitabo, praise God. Grabing panalangin. Ang Diyos na ay naana di ay giandam at itong ayanan. Luyo sa iyang anak. Itanaw lang sa Ginoo ang iyang gugma. Tinuod agad siya na igugma sa Ginoo. Hallelujah! Praise God! Sa atong mga igsoon sa atong kinabuhi, kung ipakita lang nato ang patinud-ano na itong kagugma sa Ginoo, praise God. Matagang taman ta ang grabing panalangin nga yatag sa Diyos. Amen. Sa'yo malinta na ito, kung wala nakabalo nga pinaagi nga ani, i-release sa Ginoo ang gusto nato sa atong kinabuhi. Wow! Usay makakumutana ka sa Ginoo, sumod kay grabe na mula kita maktamakan ka sa kalibutan sa mga tao. Grabe na ang mga ginachismis ka. Praise God. Wala na. Praise God. Usay makaingon ka, kayanin nga na, papan ayaw lang yun.
question na ang Ginoo. Pasalamatan ang Diyos nga naman sa inyong kinabuhi na kinaiplano ang Diyos sa inyong kinabuhi. Yes! Hallelujah! Pinagkata sa Ginoo! Kimahal ka sa Ginoo! Praise God! Hallelujah! Hindi mo ato ikandi ang kinabuhi ni Job. Hindi basta-basta. Kaugali kong asawa. Praise God! Kinsa na kayo balo sa kinabuhi ni Job? Ano sa kabalo mga igsuon? Usay dili na ito ma-apply sa atong kinabuhi. Tungkol kay lahi ang atong gibati. Praise God. Pero kay dati ako ihalag ni mo ni sa Ginoo. Uban sa sakripisyo nimo, may pagabuhaton ng Dios sa atong kinabuhi. Praise God. Usay ano lang ta ba? Pataklupan lang ta, wala ka kabalo. Luyo na na'y kahayag sa kinabuhi. Na'y panalangin diya. Na'y grasya ngayatag sa Ginoo. Magmatinutaan na ta sa atong gugma sa Ginoo. Paano na ito ipakita sa Diyos nga Ginoo tayo gugma? Kaya sa pagsulay ka nag-abot sa atong kinabuhi, di na ito kaya igugmao ng Diyos. Pag-discourage na ta, magluod na ta, di na ta magsimba sa Ginoo. Luod pa na mo. Kaya gugma sa Ginoo. Sabi topic, paano na ito igugmao ng Diyos? Dili lamang sa kalipay, di lamang sa kayahay sa atong kinabuhi, di lamang kay okay atong trabaho, atong negosyo. Ay, gugmao na to ang Diyos. Magambak-ambak ka, salamat sa Ginoo. Gabi akong pagigugma. Kaya i-bless sa Ginoo atong kinabuhi. How about kung agabot ang mga dagkong pagsulay sa imong kinabuhi, bagyo, unos sa kinabuhi. Kaya ba nato igugmao ng Diyos? Wala na kong mag-question. Kaya mo igugmao ng Diyos sa kalipay. How about sa kasakit, kaya mo igugmao ng Diyos na nahigugma ka na to. So wala pa ka nahigugma, ang Diyos nahigugma na daan. Yes, amen. Hallelujah! Kita makasasala ang tao na nakabahin sa kaluwasan. Kapag tungod sa gugma sa Diyos sa atong kinabuhi, ihatag niya ang iyang pagtumano. Kita makakaplag kaluwasan. Hallelujah. Imahal ka sa Ginoo. Praise God. Pasanti ng tao magsakit kanimo. Kaya ang Diyos maghatag kanimo o kalipay sa imong kinabuhi. Kung ipakita mo lang sa Diyos na ikaw na higugma ka tinuoray, higugma kasi ka sa higugma. Praise God. Hallelujah. Hindi lang tayo magsigil lang tagsimba, sige tayo sa mga activity. Okay nga itong kinabuhi. Itry ka sa Ginoo. Sulayan niya ka kung paano mo siya higugmaon. Si Peter, how many times siya ninyo sultihan? Praise God. Pedro na higugma pagayod ka ka na kung itanaw sa Diyos nga abot ang panahon puusab si Pedro. So kung pumunta mo sa Ginoo, brother and sister na higugma pagayod ka na. Paano na ito higugmao ng Diyos sa atong kinabuhi? Kung wala tayong pagtagad sa Ginoo, wala tayong pagsakripisyo sa Ginoo, dili makita ang atong gugma. Praise God. Hallelujah. Pasanti ng mga tao na nagsakit kanimo. Hallelujah. Kaya giguba niya imong kinabuhi. Dili ikaw ang magmusga siya. Ang Ginoo ang bahala sa iyang kinabuhi. Kaya kita mga anak na sa Ginoo, gigugma na sa Ginoo. Dili na basta-basta na tao. Ang Diyos na higugma ka na to. Hindi pa himutang na sa Ginoo. Kaya sayang diilan. Kung saan kita mahadlok. Hallelujah. Hallelujah. Praise God.